Pareho rin ang adik nad. Ikay ang kabaliktaran na kumatik. Kaya kung adik na gustong magbago, ikaw, bago pang na-adik. Kaya maklaro sa itsura. Bisag mo balibad pa ni. Di ka mo angkon nga parihat ang dragon. Nadare. Halika. Kaya ko ang dragon nga si Maduka. Kaya tudluan ko ni si Nadare o sa pag-adjust sa flame ni Reka. Maang drugs 3 times a day. Nadala sa commercial sa Colgate, maong paksit, kay sigurado ning tarog. Kay di ini kasagang, kay di ini kadaog, bisag payro pa ang tabang, kay unsa ko kasabog, inanapod ko kahalang, kay bisag di ko matugnad, kakagising ko lang. Inana mangitag ang gulo ang adik, pangitaan o nagbuslot, human sterilization sa kumbara, para ang dagan dili maungot, kung paadyasan gamay ang kayo, para dili kini masunog, pero wak agwanta sa kung init kaning sinaw, ug agtang karon na buslot, ug human no buslot, kumot, kining naong murag pitos. Ug human ako nigtira dyan Leo, ikaw nalibahala anig hipos, ug sa kinalasan, inaani ang pagbahadad, nakatutok na daan sa agtang. Inaani niyo sa piton, sa CD nakapangandam.